Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Daghan sayang mga tinuna nakadungog niini og miingon. Lisod kaayong dawaton kining pagtulun-ana. Kinsabay makasabot niini. Bisag walay nagsulti kaniya nahibalo si Jesus nga nagbagulbol ang iyang mga tinun-an bahin niini. Busa giingnan niya sila. Nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Pananglit makita ninyo ang anak sa tao nga mukaya balik sa iyang ginikanan. Mabugnaw balang gihapon kamo. Ang naghatag og kinabuhi mao ang espiritu. Dili kini mahimo sa tao. Ang mga pulong akong gisulti kaninyo espiritu o kinabuhi. Apan pipila kaninyo wala manuo. Nahibalo si Jesus sukad pa sa sinugdan, kinsay dili motuo o kinsay magbudhi kaniya. Og midugang siya sa pag-ingon, mauman gani nga gisultihan ko kamo nga walay makaari kanako, gawas kon itugot kini sa amahan. Tungod niini daghan sa iyang mga tinun-an mibiya o wala nagayod mukuyog kaniya. Busa miingon si Jesus sa napulog duha ka tinun-an, og kamo mubiya ba usab kamo kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan? Anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan sa Dios. Mga igsoon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Daghan ang niduol nako sukad sa akong pagka-ordin pagkapari. Mga 18 na katuig ang milabay. Daghan na kaayo ang niduol nako tungod sa problema, labi na gyud mga asawa na problema sa mga bana. Din ako no sila kasabot sa ilang bana. Padir din ajud ko kasabot sa akong bana. Nga ako yung sagarang tambag ayaw sabta. Kay mas stress ka. Muna ang mga Hudiyo, din aman sila kasabot ni Kristo, nya ilam ang yung sabton na stress na miya. Muna ayaw sabta. Unsaon man? Kanang bana ba nga di nakakasabot or ibong asawa di na nimo masabtan, nga sa una lambing kayo, karon yaw-yawan na kay tanan. Sa una, humot kayo, karon baho na. Di kakasabot. Anong di na siya manutbras, di na siya kay maligo, di nakakasabot. Ayaw na lang nagsabta. Unsaon man? Pagin mo itubag. Ang ako yung sagarang itubag, ayaw sabta, dawata ngaway reklamo. Kana? Ayaw sabta, dawata ngaway reklamo. Unsaon man nimo pagdawat? Nga ako gid ning bana. Ako ning asawa. Yaw-yawan na. Ako ning bana purti ng bisyosoha. Ako ning bana ubay-ubay ng gipaanakan. Dawata. Nga inigdawat na nimo unsa may ikaduha,
Gamita ang pulong sa Ginoo. Ang imong pagdawat, bunga, binasi sa pulong sa Ginoo. Kung angay pasayloon, matod pa ni Kristo, pasayluag, kapituan, kapito. Nya, kung manapat yun, manamparos ang pulong ni Kristo, kung sagpaon imong pikas aping, ipasagpa lang sang pikas. Kung ang imong mga butang, kay mo suyop naman imong bana, pangawato na imong butang, ipamaligya na, hastang imong gamayng kinitaan, kuhao na, o di ihatag, kulatahon pa ka. Dawatag yapon ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon, kung dunay mo kuha sa inyong butang, ayaw na kinig bawia. Ana. Nya, mosunod mo ana, dili. Tubag. Si San Vicente Ferrer, iyan ang gisunod. Si San Pedro, diri sa atong unang pagbasa, sa atong ebanghelyo, sa 12 kabuok apostoles nga nahibilin, human manlakaw tong mga followers ni Jesus, si Peter, si Pedro, maura gyud niingon, asa man may padong, anaa kanimo ang pulong nga naghatag og kinabuhing way katapusan. Duna na sa ipipila na kong kaila nga nahibaw gyud ko giunsa pagtorture sa bana pero wa gyud mobuwag. Nya ako day siyang gipangutana, nganong wa man ka mobuwag nga puno man islagom imong naong hasta imong bukton nya mao na man ka nagibuhat sa imong bana sud nas mga dul-anas 30 ka tuig. Sa iyang tubag, bawo mo gunsa? Wa ko'y trabaho pa der na aming mga bata, asa man ko padong. Unsaon ako pagbuhi ang mga bata, bahala na lag mabunog ko, basta makakaon lang mi, kay ang nagtrabaho ang ako mang bana. Kani di ay bitawng panghuna-huna nga, wa na ko'y kapaingnan. Unsawan? Makapahimo natong ligon batok sa mga pagsulay. Tanawa ng dunay kapaingnan, ang asawa maing pagkabutang, nindot og trabaho, ang bana may isang pagkabutang, inigtamparos anas bana, moingon ginang asawa, kinsa ka mo tamparos na kung buanga ka? Mabuhi ko kung wa kang yawaa ka. Amo na, divorce dayo. Wa ko magsalig nimo. Mabuhi ko wa ka. Nya ingnon ko nimo ani. Oy, dagko na tang nagkita, pinangga ko sa amo, iniguli nga to, moingon sa daytong ginikanan, day, wag yug ka namo patugdonig lamok sa una, bisan langaw patio na namog mutugdo nimo, kanang animal, human mutugdo nimo, tamparuson pag yug ka. Ha, patio tanang gatugdon-tugdo nimo diha. Nga? Mao na atong style? Kagawa mo? Nyahay man yung sundo na na. Kadtong pamaagi atong asawa nga asa man ko padong o kadtong ingon nga mabuhi ra ko wa kang panuwaya ka. Asa mo ana? Adto mo atong mabuhi ra ko. Wa man day mo'y klaro. Kung makasulti ta ana ngadto sa tao nga gamay ra jud kayog abilidad sa paghatag nato og kinabuhi, labaw pa untatang masaligong musulti ni ana nga di gyud ko mubiya sa Ginoo, kay siya na gyud mismo mo inideklarar ang akong mga pulong espiritu og kinabuhi. Siya ni claim ana. Unya wa gitay laing kapasanginlan sa tanang nindot nga nahitabo sa atong kinabuhi, gagmay og dagko, way laing kapasanginlan og way laing hinungdan ang Ginoo mismo. Nya labaw sa tanan kining ginuhua nahigugma nato gani iyang halad ang iyang lawas og dugo para nato. Siya'y naghimo ana. Mao na ang mosunod sa Ginoo di gyud magmahay. Kinsa ninyo dinhi ang mosunod sa Ginoo be? Taas ang kamot. O puro giday mo mga yawan noon.
Basig nakalitan lang mo. Ako usbon ha, ang musunod sa Ginoo di gyud magmahay. Sige, kinsa din ang gustong musunod sa Ginoo ta sa gamot. Ang di musunod, ang di mo pataas gasunod sa yawa ha, automatic. Maayo ang tanang choir ganiha ra gid silang isa. Believe jud kay kuaning choir na to. Jutera ani ang yawanon. Nasa noy mapili pag yun. Si San Pedro misunod ni Jesus. Iyang gipamatud-an ang iyang deklarasyon nga niingon siya, asa man mi padong anaa kanimo ang pulong sa kinabuhing way katapusan. Pagkawagtang na ni Kristo sa unang pagbasa, gihisgutan dire nga si San Pedro makabuhi nagpatay, makaayo og mga masakiton. Mura na sad siyag si Kristo. Ang mga tao magpangita niya. Daghan kay mga tao mangita niya adto-adto siyag laing lugar kay ngano man makaayo siyag patay, makaayo siyag masakiton ang bakol katon si nga nato Inias, oy sus nakalakaw galukso-luksoy, si Tabita nga namatay iglulubong na, oy nilingkod. No. Nganong wa man mumutuo? Tistigirog adtos bahak. Pabangon na tong tanang patay dito. Kaya nituo kas Ginoo. Posible ba dili? Posible. Depende sa Ginoo ihatag niya. Pero ang importante tuo Ginoo di jud ka magmahay. Ngano man ang espiritu pasabot ana the power of God anha na nato. Og ang kinabuhi ang pasabot ana the life of God. Unsa may kinabuhi is Ginoo didto sa langit nga gitawag og eternal life. Gitawag sa na siyag eternal happiness. Life gani ang hisgutan in relation to God. It means happiness. Mobita na ka na mga taong di malipayon, maghikog kay wa nay meaning ilang life. Karon ra ba kunong panahona sa survey misaka og maayo ang rate sa suicide. Labaw nang misakag maayo ang percentage sa kaning or ang rate sa depression. Lingi ay mong tupad. Ing nakumusta imong life. Or nindot sa tingi pangutanon, napakay life. Ang kuya iniglingi nimo ba lalaki, unya mingon siya, you are my life. Og tanaw nimo madadasad ing nasad, same to you. Tanawa di ba milagruhan day mong San Vicente. Magkaminyo ay dayon mo next month or next year. Nya after 5 years maingon ka, wa nako kasabot aning banaha. Nya mahinomdom day mo sa kong giwali nga ayaw sabta dawata. Pag-abot na ko din daghan sa ko wa masabti. Wa ko kasabot. Sa ako sa pagkapari, daghan sang panahon nga wa ko kasabot. Nganong nagpari gyud ko nga minyoono naman ta ko una. Anya nga wa na ko basabti kaysa pag first year na ko sa pagkapari, na in love man ko sa kababay. Adtong panahon na I was 41 years old, ang babae 18 years old. Yang magsige maging siya text nako nga ikaw na talaga. Tagalog mo sa to, ikaw na talaga. O nang sige na lang sa kong kanta og bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko. Iabot yung ko atog mga 3 months nga hilak-hilak, agas akong luha. Ning ano man Lord nga imo pa man jud kong gipabiya adtong ako daon tang minyuanan nga uyab, haron lang jud ko mapari, unya karon torturon ko nimo emotionally. Kung kanus ako natiguang, karon pa ko na in love. Ay no, ang tiguang ma in love ang ginagbatanon. Wa ko kasabot. Anya unsa may akong gibuhat? Sige ko adto sa adoration, sige ko pangutanas Ginoo. Inigmata nako
gahilak ko, nabasa akong unlan sa akong mga luha. Dito? Yang isultis Ginoo nako, may na lang na kay unlan ray nabasa. Ambot ngano nga tawo. Pero pag human sa 3 months, mga around 3 months, kadto nga maong particular experience ba? Nawa ang akong emotional attachment niadtong maong babae. Nya kay suod man kay mi, magkita ra man gyapon, magsige na kog pamugos og ingon sa akong unahuna, narao, namaw man na siya gud. Ganahan man kay kaada niya, in love man kay ka, usara jud isulti imo na ng anak. Ayaw nagpaanaki. Mo ra gina isulti imo ng anak. Ayaw na lang nagpaanaki. Ako sakto sad no. Nya diha nako hinay-hinay nakasabot. Nya abi nako mawa na to gisundan pagitog mga napo kabuok. Oh lagi. Karon gani hapit na sad gani mo 11. Pero balik yun ko sa pulong sa Ginoo. Balik yun. Ang nakababag na sa nako karon, maingon na sad, ala, daghan na ra ba kayong ga-follow nimo sa social media? Din ajud ka katago-tago. E kanabitang mo anak kog mga hotel na ako'y misa or na ako'y adtoon dito. Daghan kay magpa-picture diha palas guard, magpa-picture na. Nako pastilano og mag-abot mig hotel nya pictura na day kudaan. Di nako kaikyas. Nakatistingan niya nako sa mga motel og nabasay nakailan ako dito. Kaya sa mga security guard, magsige na magingon padir picture picture. Gituyo sa nis Ginoo para dili na sad ko magsige hunahuna tingali. Kaya ang iya laging pulong espiritu og kinabuhi. Yang gisultis Ginoo nako din ajud ka malipay basta imo nang buhaton. Nayusa sa nako kay igsuon nga pare, di lang ko mosultis ngan, honest pud siya nako. Nin siya pila na maroy anak nimo. Ingon ko wala pa padre. Nin siya naa kay plano nako naaunta. Nin siya ako naa nakoy ako. Nakuha mo ba? Nin siya pero akong advice nimo og naa kay plano ayaw na lang idayon. Nako sa akong nahon na ba? Kansi ko nimo. Sa ako lang nahon na ba? Advice pa kanako kansi ko nimo. Ana. Pero nisulti din siya with some tears flowing from his eyes. Siya bay sukad nga nahitabo to. Dugay naman tong nahitabo. Hangtod karon hapit naman ko mo retire karon gani retired na gyud. I am still tortured by my wrongdoing. Hibaw kong gipasaylo na tingali ko sa Ginoo, gipasaylo ko sa obispo, gipasaylo ko sa mga tao, but ni as akong kasing-kasing ang sense of failure. I failed my commitment to God. Nga ikaw, iutong-utong na lana. Kay na ay nindot nga mahitabo human ni ana. O ako ginang napamatud-an mga igsoon nga purtig yung nindota human na subay sa pulong sa Ginoo. Labi na gyud kun ang pulong sa Ginoo makapatubod sa imong luha. Kanawang maingon ang Ginoo pasaylo alag kapituan kapito ang imong kaaway. So ayar ko na ninyo, ayaw gyud dumot. Sige lang yung smile lang, sige pangaway nimo. Ang sa may mahitabo, ikaw malipayon, siya magulanon. Nya kung gusto nimong patyon, nimong kaaway, higugmaag maayo, mamatay ra lagi na. Lagi? Testing patay lagi na. Kung di man na siya mamatay physically, patay ginang iyang pagkahambugiro, magsigi na ginaghigugma nimo. Because love conquers all. Sige, testingin ang imong tupad. Lingiya. Ing nabista man gyud ron, do you love me? Ing na ka no.
Sige, ingna ba? Di ka mo ingon. Yawan on ka. Muna din sa atong pista karon, atong gihimo ang expression of love. Daghan kay ta gipangbuhat dinhi, pulos gyud manifestation of love. Munang makita nato ang atong kalipay. Ang sikreto sa gugma anaa sa atong sa tubag nato sa Salmo. Unsaon nako pagbalos sa Ginoo tungod sa daghang mga kaayuhan nga gihimo kanako. Purting daghanang gihimong maayo sa Ginoo, kana pa lang imong naong nindot na kay na. Suway ragog supak ang pulong sa Ginoo, mubati din ang imong naong. Sugod las imong naong kanindot ana, pero suway dumot anang imong silingan, di ba imong naong purti nagyong batia. Sayang. Kanang imong kwarta purti nang ninduta, suway supak sa Ginoo, kanang sugos Ginoo nga kun kamo magpahulam ayaw na paningil og bayad, suway nagsupak. Di ba ang imong kwarta wa na ginay meaning. Wa na ginay meaning. Din ajud ka malipay sa imong kwarta, magpunay kag kwenta adtong wa mabayre. Din aka makakwenta sa daghan kay niabot bisag wa nimo paningla. Akong mamas una, namatay naman to ato mang 26 na April 26 ang iyang death anniversary. So pagka hapit na ko ma-ordain pagkapari 2000 wap ako mo resign sa land bank. Nagyaw-yaw gito akong mama tungod lang sa utang sa usas among mga kaliwat nga iyang gipautang. Ako ra batong kwarta nga 3,000 naabutan ginakos mama hapit na mutungang gabi wa matog siging yaw-yaw animal way batasan puti yung bagaag no kinsa man na ma siya ay sikuan ba nakadawat na magkwarta. Wag yung kahinungdom sa iyang gihuwam din. Nakupilam nito iyang huwam. Isa, kanto man 3,000 nga iyang gihuwaman. Ako rin gatunol ato. Imo ditong kwarta. Isa, imo to. Ako may gatunol ato. Naku nalimot naman ko ana ma. Ngano sige pa man mo hinumdom. Ragsubra naman na tulog ka tuig. Isa, kadaghan naman siya ni Saad. Nakadawat na magkwarta. Mag-agi-agi lang din. Mag-agi lang din. Naku, ayaw na lang na ma. Kaya ang Ginoo nag-ingon kung kamo magpahulam ay na mo paningil og bayad. Diha naman ko ato simbahan, active naman ko simbahas ko Dalupe. Nakubasin baya ma sa sige nimong paningil ana, maimpirno hinoon ka. Ingos mama, ha? Ako nga way sa ako nga wa ko igor ako naningil, ako'y maimpirno. Kun mao nay pamaagis Ginoo, biyaan ko ng impirno, biyaan ko. Purting isugang mama, nihilom na lang sa ko. Hilom ko nako. Akong mama ba, musod gid ang impierno. Patay naman to, ambot hain ka turon sa gibot. Sa diyang hapit na ko maordinahi pagkapare, si mama ni sulti na ako. Ay naordin man ko June 22, 2004. Mga month of May, ingon ako ma, next month na ko ordinahan. Ingos mama, sus ba na? Luha-luha yung mata mo. Ako karon ba og musimba ko simbahan daghan kay muduol nako magsigig lamano manang kanindot sa imong anak ordinahan na gyud pagkapari kanindot gyud sa imong anak manang ana sus ako wa nako kaila nang uban nga muduol nako. Ingon ko ma kay bawo kag pilay gasto nako sa pagkapari wa man gitay kwarta pulos man ni hinatag niya kay accountant man ko ako ginanggilista tanan. Ingon ko ma, niabot yung mga 1.2 million. Mama, huy, kadako anak nako. Wa gita paningli ani ma. Nga ingon dis mama, sus, ugwa pa kay ni tabang nimo nako. Mao lagi ma. Nako katos papa, sudguwa sa ospital for 6 years. Pulos gyud to donation. Nya pagka diha nako seminaryo, among youngest na operahan kasing-kasing og kidney. Si mama naputlan diri kay nag gangrene.
Ako sang maguwa nga paralyzed, so guwa sa ospital, nako katong inyo mga gasto tanan ma, sobra sa to siyang mga 1.5 million, pulos gyud to, mga hinatag, ay, kamay Diyos Ginoo, ingon des mama, ay, kamaayo Diyos Ginoo, nako, mauna ma, ay na lang gyud paningla ang 3,000. Nihilak si mama, oy, Ginoo, in taon, pasaylo, in taon ko Ginoo. Amo, toron, sure nako, lang ito. Unsa man day maayong buhaton, kung ikaw karon masinupakon pa sa pulong sa Ginoo, gamita ang iyang awhag nato nga sigihag balik-balik panahon sa Kwaresma. Kung karon makadungog ka sa iyang tingog, ayaw patigaha ang imong kasing-kasing. Nanindog ta katong mosunod sa Ginoo.